Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios o pinaagi sa imong ngalan, gihinginlan namo ang mga yawa og naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuma niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha ang mga suba og ang hangin mihapak og mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini og naggunob. Sa pagkahuman ni Hesus og sulti niining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo og dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Hesus mga igsoon nga ato gyung timan-an. Matud pa niya, dili tanan nga magsangpit Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw og nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ngilingian na sa imong tupad na makasuod ka tag langit ani. Sige tagsimba, sige paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong pila na niroy subscriber aning akong YouTube channel nya na pagyoy mag sige og reel TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato apil na kong nagmisa ang nagtuman gyud kung unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo. Ambot kaha. O unsa may mga timaan na kita nagtuman, ang una gyud mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabus, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham, gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad, niya 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kanabitang, mura siyag na wad-an sa pagtuo nga manganak pa sila. Motong niingon siya, paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar. Ug tuod man nakigdog si Abraham og namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman Hinoong mura og proud nga siya namabdos niya si Sarah. More than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya siya
kausara man siya gitirahan ni Abraham na mabdos man dayon dato pa blessing og naglagot si Sarah nya iyang gi daog-daog og maayo si Agar nya motong niingon si Abraham ayaw nala nagdaog-daoga maluoy ka na mabdos man na palayasa gusto kang palayas ana haron wa na kay daog-daogon ikarabitay gasulti nga ako ng dulgan o karong namabdos suko sa ka di ba usahay ana man mga asawa no sugo-sugo sa bana o magpa matso-matso ko no dako nakikagtiyan pa matso-matso sa diha maibgan sa noog silingan masuko sad ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert din imong bana mura day ulitaw maglakaw-lakaw makabiktima gina mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas pasiksi sa diha magsigi sa sumba-sumbang asawa makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad masuko sang bana ay na lang suko imong tanang gisugo in short ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante motong ni dawat lang sad si Agar nilaya siya nga naghilak gusto na lang sad siyang mamatay giadto siya sa anghel sa dihang nahimo siyang helpless niadto ang anghel niya og niingon ayaw layas balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak bisag anak nis pagpakasala mudaghan sad ni si Ismael pero daghan lang sad ni siya kontra ana mo na kana mga Muslim ato mga igsoong Muslim mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael nya kita kaliwat ni Isaac so ang atong common parent mao si Abraham pulos ta nagtahod ni Abraham na so igsuon ra gina natong mga Muslim pero magsige lag-away kay maguwang man to pagka 86 years old ni Abraham nanganak si Agar ni Ismael pagka 100 years old ni Abraham nanganak si Sarah ni Isaac nana mo tetong kaliwat mga igsuon ang importante dinhi mutuman ta sa sugo sa Ginoo mamusliman o makristyano basta magtuman sa sugo sa Ginoo labi na ginang paghigugma ang pag-alagad sa mga nanginahanglan pulos gyud ta ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit bisag kanang wa pa kailag Ginoo magtuman anang sugo sa gugma hustisya og pag-alagad sa labing ubos maadto gitas langit muna diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta pasalamati ang Ginoo kay siya maayo nganong maayo man ang Ginoo tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya apil na sa tungwa kaila niya pero nagbuhat unsay angay buuan kinas Ginoo og grasya mo na dinhi sa atong parokya daghan-daghan kita grasya nga dawat kay nagsige man sa tagtabang sa mga kabos sa lain sang parokya og sa lain nga mga communities apil na sa atong archdiocese anang kaingon sa daghan sa tagrasya ni abot mao sad na ang atong personal nga kinabuhi nilingay mong tupad inamutabang ka nang sigig libak nimo ina ko no kanang nagsiglibak nimo mutabang ka di jud ko mo balibad oy ako ginang tabangan congratulations naa kay daghang grasya nya kini katapusang pangutana mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana ug di mo mutabang maliwat mong saray nga giaway ang iyang maid ayaw anak buhata ha kay makontra na tong Ginoo tabangi gyud ang tanan pasaylua ang tanan
himuig maayo ang tanan.